unsa maning kinaiyang yawanon nga misud ngadto sa mga leaders sa pinili nga katawhan sa Ginoo, kanang garbo, pride. Kasagaran aning mga leaders sudlan ginadayo yawa o garbo. Ang ato sa mga presidente sa gobyerno, presidente, iyang mga senador, sa pananguban niya, congressman, mga gobernador, mayor, konsihal, mga barangay kapitan, ato mga naa sa judiciary, naa Supreme Court, mga justices, naasad sa atong mga cabinet members, mga sekretary sa nanganadiya, sa police, sekretary sa National Defense o uban pa, naasad sa atong legislative, Speaker of the House, sa Congress, presidente sa Senado, sa Senate. Kani sila mo ni paborito kay siyawa nga sudlan og garbo. Gilingi ay mong tupad ingna kumusta man ka wa pa ka masudli anang garbo ingna kono nawa ka diha mapuno sa garbo kana mga ginikanan, mga apuhan, kana sila mga leader masan na sa ilang kaugalingong pamilya sudlan sa naggarbo. Ngayon sa may mahitabo, ma-close-minded na sila. Ang ilang paminaw aning maong mga leaders apil na ning naghumili nga sila na lang gyo'y sakto. Sila mo'y nakamao, sila mo'y nagkupot sa knowledge and wisdom, ug sila ragyo'y makatugkad sa kamatuoran. No, mo na kanang hiring-hiring diha sa atong Congress, maghiring-hiring sila kay sila kuno'y mutugkad aning fake news ana nya kung ikaw usara ka kaordinaryo nga vlogger or usa ka kaordinaryong mamamayan na ilang tawgon dito singhagan ra ka ikontempra ka dritso pero ang muadto dito kana sa mga dungganan sama na mga foreigners naman sa mga foreigners nga ilang gipatawag di sila ka contempt bisag tubag-tubagon pa sila di gid sila ka contempt pero kani-ganing atong mga Pilipino contempt dayon bisag former president pa ka priso dayon ngano man tungod nas garbo ug unsa may ihatag sa garbo nato kangit-ngit di na ta kakita sa kamatuoran mo nang magkagubot gyud ta pulos na lang kangit-ngit kay di naman ta katugkad sa tinuod nga kamatuoran mo nang niingon si Jesus ang maminaw ug motuo sa akong gisulti dili mamatay. Unsa man ang kamatayon? Kangit-ngit na si Abraham bisag namatay buhi gyapon siya kay naa man ang iyang kaliwatan ug ang iya sang kinabuhi buhi tungod kay tuwa man siya sa sabakan sa Ginoo. Pero ang kaning mga garbuhon kuyog ni siyawa. Ngayon sa may timailhan aning mga garbuhon kusog kay ni silang mupatay pero hadlok ni silang mamatay. Oo. Hadlok kay na sila mamatay pero kusog kay na sila mupatay.
patyon ang imong kagawasan, freedom of speech, patyon ang imong katungod, freedom to kaning sa ganana kanibang choice, kaning pagbutar. Ilan ang patyon pinaagi sa pagtikas sa eleksyon. Ana na ilan ang manipulaw kay sila goy leader o kita anad na kay taana dinis ato tinikasay to the max, either vote buying, kaysa vote buying wa na kay choice, gitagaan na tika, gipamonitor tika, nidawat ka, sipyat gani ka, patay ka nako. Dawat butal niya, nasa na sila dagdag bawas kanang adjuston ang mga resulta. Inigabot na ngadto sa total canvas sa nasyonal, mga usab na ang resulta. Ang resulta diris presento di nakaabot dito sa probinsya o sa kaning regional o kaha sa national level, kay gipang adjust na. Kusog kay na dinis ato niya, musupa ka, priso ka, kontem ka. Ana gilingi ay mong tupad ing napakatay paglaom ani. Ano ba? Napatay paglaom. Mao na usa lagi paglaom nato, di ta mag-practice anang garbo, kay ang garbo mutabon gid na. So atong tanaw-tanawon sa atong mga kandidato, kandidatas politika karon kay nagkaduol na magyong atong eleksyon. Tanawa ko no diha kinsa may mas open to opinions, kana bang dili dali masuko, bisan pag insultohon, bisan pag sungagon ang ilang gisulti, dili masuko. Kanang maong mga politicians mo na atong butaran, kay at least open sila. Padabata nang ni-suggest karon katong suggest sa Comelec nga usa ka CPA lawyer nya, expert aning IT, ni-suggest siya unsay buhaton panahon sa eleksyon nga ang machine dito sa presinto dili i-connect sa internet hangtod makahuman siya sa iyang paghatag og resulta ni anang presintuha, makaprint na gani siya sa iyang resulta, una pa i-connect sa internet, kay ang iyang kanang gipanagan-an basin unya na ay hacker unya mahak ang maong kana ganing machine. Kay bawo man siya nga kung connected sa internet, hackers can manipulate. Ana kay mao man iya kunong trabaho, unsay reaksyon sa leader sa Comelec, gipailan siya kaso, gipatanggalan pamangiting ito sa iyang lisensya sa pagka-CPA o sa iyang gipadisbar ang iyang pagka-lawyer. Ambot giban mating ito siya sa iyang pagdagan, murag nidagan man to pagposisyon sa vice mayor ba to. Kanang mga reaksyon nga ingon ana ba kanang bitang dili open, atong mga leaders dili open. May tato i-discuss niya, i-explore in public. Sige ko na ba, prove your stand. Ikaw attorney, prove your stand. Niya kamisan mo prove sa misamo nga mo ni among stand, haron makatimbang-timbang ta niya mo ingon okay, let us meet halfway, mo ni atong buhaton haron mas secured ang mga individual votes sa atong mga botante. Ana kanang kamaong maminaw ni ay musulti diri nga
kana ganing kuan, kana ganing sana questionon ang desisyon sa pipila ka mga leaders. Igsunod ang panahon, nanay kaso mo ingo mo sud nimo, ikaw na saan mo yatakihon. Maoni ang gibuhat sa mga Hudiyo ngadto ni Hesus. Pagsulti niya, ingno nito, kabata pa nimo, kakita na kang Abraham, kinsagog ka, ingon kang dili mamatay, patay maganis Abraham, patay maganis David, patay maganis mga propeta, kinsa man ka, mabaw kay sila pagsabot ba? Ang sakto ang taato, moingon ta sila, unsa may imong gipasabot anang dili mamatay? Explain to us. Ang among nasabtan sa mamatay, maoni, muhunong imong ginhawa. Nya ang imong lawas di na mulihok. Unsa man din ang imong dili mamatay nga sa among observation namatay mang tanan. Moingon na tato si Jesus na amang ko'y pagkabanhaw ang kinabuhi dinis kalibutan matapos pero duna na isumpay ug ang sumpay ana mao na langit ug impierno. Di makasabot ang tato sila. Tudloi mibi unsaon pag-adtog langit, hunungan na ng inyong garbo kanang inyong pagkorupsyon anang naang kwarta dias templo. Mo to ilang problema kanang inyong paghimog negosyo diha sa simbahan, hunungan na kanang inyong pagdaog-daog sa mga yan itaw niya, mga ilo, mga balo, mga widows, mga orphans, kana mga masakiton na butangin na ninyong budget. Ang PhilHealth ayaw zero budget. Ba? Maminaw ba kanang inyong BICAM report ayaw ng blanco? Suwati na kay illegal ng blanco nga inigawa sa bicameral report blanco nga inigabot na General Appropriation Act na nay figure nga moabot ko ng mga 241 billion ang worth gikan sa blanco na himong 241 billion giunsa man na kuno along the way. Muna yung mga question ba? Bitaw no? Si Piat Demi magpaminaway ba? Ana magsigi manog dinatugay o niya igresulta na mapitusan gani gyud, priso ka, kuntim ka, ana dayon. Mauna si Jesus, napitusan naman gid sila, naalkansin naman sila sa katarungan, punitig bato, batuon ka, harum hilom ka diha. Mga igsoon, let us be open to God's messages. Parihan ni Abraham, mapaubsanong mituo sa Dios. Tampo sa tangalamdagan ta nga makapili unta tag mga leaders nato nining midterm elections kay mao man ay the best occasion to exercise our freedom of choice pag election. Makapili unta ta og mga tao nga nakailag Ginoo og labaw sa tanan, mugiyas mga tao ngadto padulong sa kaluwasan, lawas ug kalag. Kay nagkinahanglan kay taana karon sa atong nasod, di na lang ta magpakabutabungol, nagkinahanglan ta ni us-us nagmaayo ang atong nasod karon. Naana ta sa brink of crisis. Too much crisis. Grabe na kayo.
di na ni tiaw-tiaw. Moral crisis, financial crisis, social crisis, political crisis, economic crisis, ni anahapit nato tanan, ambot kag wa pa baka ang spiritual crisis.